mo ni siya ang yuta nga tambok. Ako na siya sa gulan. So para aning mga kuan hindi kani siya ba. Sa kani ako na siya sa sudlan pero kuangan pa ang yuta. Ay kani mag-ano ta. Siya sa tingin. Ako kung lang ba medyo tagulan lang. So ako lang siya tagulan. So muna ni ako nagipang sud ang yuta no nga ang sagulan lang na kay tambok man ni siya nga yuta good man ako mga kinuha sa una sa basurahan nga naagi hapon sige pa na gamit sa akong mga tanom human kung malugnas na gani man pa yung gamiton so ahagahag lang ko kay nang uban mo gahi man pero pag tambok kani nga yuta damo ra magdili gyud kayo siya makagahi good sakto ra ba so mao din ni ang botelya nga giha akong gipangayo sa akong silingan nga rin umagi kaya ako natagaan so kaning sako o inahag sa ni tas tambok sa ni siya nga yuta so ako isagol kay kuangan pa man ang yuta mo ni nagkuan ko nga ako lamang jud sa gulan og ginagmay sa inahag kana pong inahagi ka na siya sa basurahan kay tambok po na siya pagkahuman may na pud pang puno-puno sa yuta pagkahuman ani unya na nako hapon tamnan sa seedling so thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye.